Basta pa mo si Berta. Mani. Yung Mama Ali, Ano? pautan na kay murag arang gwapahan na Mama Ali ron mo padung na uli imong papare. Lamian na oh, kilay is life na. Hi everyone, madyong kalis. Mad today me. Ni John Mark sa kuan. Silingan nga barangay kay kuan. Palit mig mani. Tanawan naman nato guys kung makapalit bag mani basta kay nakakita man kog diay nagpost nga namligya sila mani. Kay murag lami ka og mani nga dinungag. Diya, kita-kits na naman guys. Adto. Nasa kumusta kay dyan? Yeah, ang driver ng pagmangkon. Yan na, dana na kayan. Yan ha. Ah. Oh. Palit migman ni tay. Tadang. Ara, nasangit mo. Ano ko dyan? Journey. Labi ikan kaulog mani nga. Anong dinimag ba? Ilakuan. Bye guys, ang ka-cute na. Bye sa ngagaw. Guys, nakauli nami diyan, nakadaan ako. Duha ka gantang mani. Jawara ko na vlog dito kay. Nagpa-sound trip sila. Bawal ang sound. A few moments later. Kauli na ko guys, nakapalit ko og duha ka gantang 140. Ang duha ka gantang kay 70 man per gantang. Inda si Lim ko ni mo dungag dani. Si Limbo may ning offer may mo dungag. A few moments later. Wala atak. Ah. Yara guys ya, mani. Di ba sila bawal? Aliana mukha mo kadani na. Di ma. Ay, ignoy man po, di man ko pud mukha sa Aliana. Mamukaon man ma. Ano nga? Lami ra ba kay puwa? Lubang di nay. Denmark. Karon. Ada kayo init ang tilaw mo kamain dyan. Di na lagi violet na dig maluto na. Ay, tatay di ay. Kamar ato nung pangunawi ra kay. Wani asin eh? Asin na mo. Kasi nana, Wani agsap. Wani agsap. Di ba mo tagsap kay eh, bago mo man paman. Kanang balik dyan ila kay laman ng hunahungon mo na. Musap tubig. Ni ay. Eh, kuan, may sabo-sabo. Dire! Ter. Mani, nana. Hindi na sir. Nandyan. Hindi, bawal eh. Mga anta guys. Bawa sa stress ni. Ano eh? Bawa sa stress kay mag ukit-ukit man. Ay, ikaw dai. Ay, nanay. Dali yan, nakang patilawan. Dali. Dali lingkod. Dali. Ano ba? Lami man gud ni. Sila way. Uy, badulit. Muro Ang na. lamang naman niya kay dapat. Gud ni. Na, hindi ka. Ang init palagi. Musaad ko dani ang hotel itanam sa ibabaw. Sa ari. Pili na sabaw Minuko ina mo sa kuan, aga. ina na sabaw ba ni sabaw gamay na. Wapan kay lin, wa pa kanihinlo. Magparpara. Mananap na naman. Mananap na naman yung Musaad tiyan. kag mani na nakahinlo. Sudan. Ibuan man daan. Sige. Mabuhat Oh, kayo. yan no. Mabuhat dis ba ba? Aton hukon. Dapat kamao ka. Kamao man ka nani. Ano ko? Lamang tag lang mani. Makita naman ang bunag sila utro. Nagtulok buwan no ng mani. Nabunom ko dani ma. Ano magtanong tag manilas ubos? Ano sila way? Para Tangi kuno ba. Kinahanglan naga Sabi ko yung sigan. Kaya kali, ang gusto nga manihan ang kaas tumaw. Dadto pagahang kasakit sa una. Nag-iigit mi. Nay. Dadto pagahang kasakit sa una, nay. Kahinga naman. Aw, wala ka tong nagbukod-bukod ko lang eh. Mga tagaig pagkaon. Lain itong manihana sa ubos naman. Dadto kang mamaasyon ng tanong. Oo, kang Nila pa ibabaw ato ka terok. Nagpanay ko dahil sombrero. Alam mo atong mani. Ano pang sa brato? Ala, biti-biti. Karon ka, ay lagi ipatrabaho ron magpadaro pa. Kapay mo si Berserk. Mani. Yung mamaali, pautan na, kay murag arang wapahan na mamaali ron mo padong na uli imong papare. Lumian na yun, kilay is life na. Saka sa pag-abot na Manila, ay Manila, ganis Bohol. Karon pa ko nakabalik og pangkilay. Nay, oh. Ina. Di ako ra man ako na na kay magkukuha. Lami pa tong dinagon. Hello. May mo jud kilay ko ay, may han. Arang. Gusto nga ka pag nga na, ang galing ng forma kong Angry Birds. Nga na. Ako nagtapay kilay-kilay lagi dani. Ah, di po. Okay, bras-bras ni kayo ko bras. Ang bras nga datos ka siya sa babo. Badi nas mamamili tayo sa. Badi. Bagi. Kaya ah. Dali na. Dali na, sinprot na eh. Agarap yung prunsit sa una sa kuy buot kay Da, sagana. kinsa ba tong na sinprot? Sinprot may ang gihinaan. Madik mo simbo kay dali ra naka. Dungan. Arang. Hello. Chip ko. Bating mingahon at daning yoyo di ra distiri dani ang mingahon. Kay dugayan nga. Yoyo may hinga na mo dani mayor ni alam buhol guys. Mga Yo ya, oh, yo ya ra man na. Na. Mingahon min nimo ya kay wa na magkuri-kuri dani Wala magpasko sila. kabuhan. Iwan nagkuri-kuri. Magkuri-kuri. Ang tagaan si As kwatro sa kadlawon, luto Dan na. na si tatay. Pang mani. Ano na? Hmm? Nasa ka? Ito din aso mo kamar mani. Hansa pa dyan sa danang tatay na iwa ko. Aras to gulay tara. Kapoy hanay, Hans. Sorry. Ha. Hans. Hans. Sweet. Wa pa ibi. Di pa Binilanggo sa paghigugma. Di pa lingag heart. Iya pag May heart. Han. Sa pa inyo. Ano to dan sa dito tawagas mo web dan. B. Wala. Ha? Kung sa to nakalimot ako. B. Naligmi og di ha. Yan. Naligmi. Kay. Kay nakalimutan man daghan siguro kay B. Bisong Rayapas. B. Naging dito rin yung tawagan. Love. My love. Love. Honey, my love so sweet. Kaya ano na. Ah, grabe. Mamindyo na. Mamindyo na. Magkasal na. Patay. Ano di naman. Mami daddy na. Nabuong na ko si Jan. Ay, sa man imong kilay nga namin pagkakman. Kung maminsan na di lang mami og daddy kay Masyado. pag nato na tatay lang nanay. may og di may Dato ra mo kay baw kaplag ug nga na. Tatay nanay ra. Kaya lang yun mo. Tay, tay. Tay limbohol nga na di ay. Tay ay tay, tay limuel. Jan, nanay tiri. Nga na tay. Ah, mami ano? Hapon na lang tapugaw ha, mama naman hinuon. Kaya sa mama. mami og daddy di ko ganahan. Mama. Papa ay. Murag dati. Papay, mamay. Nato. Nalagay uban busot na. Ang uban dabuhon na ni ko Diyos. Ani, ni ko Diyos ni. Linghod pa na. Linghod ko. Ug magtugas kag nga ni piliunan pa man pod. Lami mga gani ba dadagan, bakit marumag na ginilugay? Ito. Magkabang ko lang, bibo ko na kayo marako lang ginilugay. Kami Manila dahil nga ni but away lingaw. Susluan ka ni ginamo siya mo para. Sabaw, eh, ana sabaw ah. Isis mo. Ya, Dag. Tayo sa. Love you. parat mo Love you. uban kay kuan man na ang dugay ba gihumaw. Pila man di giasin dan eh. One part. Sa kumtub. Sa kutsara na. Sa tungkol. Gisinaw magatang naong dani galing na naping eskinol. Kaisa, sa sinawa. Hapon. Labi nagangagtang. Kasi kay puti, ang brown. Puti, puti. Sibit na. Ano, ulo puti. Hilingaw lagi dari di sa may sima-sima. Parang, ang atong kaliro na itong nasan to. Para ba pila ni takang? Ay, oh, kabusog na. Ang dami mo ni hapon dun. Samtang na pa'y paglaom, alauman dyan. Leno, di ka mga pilay kay mo tukar nandiyan itong oras yung pirata. What is tayo sa? Happy na eh. Na ah. Wala siya sa kaliro man eh. Ano eh. Wala pa may dangan eh. Dingagan na naman ito sa prami, ang galing inja pa to, galing na to ron. Sa takos. Taksi sa kulang imong may labhan ni si Sweet. Ang patakang Galing lang, tutakos ko mo gabi eh. Gamay. Takos ba mo gabi eh? Okay. Grabe, tiguan gabi eh. Tuog gani. Tuog ba? Kung mamali, kung hindi na daw. Tapos mo kay sino ka dyan? Nagtawa dyan dyan eh. Karirin, siguro na sila dyan abi. Sige namin yung lagubo gabi. Isye! Oh, dito. Yor, wala ta kabate yor. Way, galagubo eh. Tapos mo kay Mali na galing na hog, tus kutson. Kaya nga panahon. Sulabian. Tawas din buo. Sayang panahon sa duga dyan. Tayo sa. Ano ba? Dugay kuri-kuri nga. Tayo sa. Nagdudo na si Brian tayo sa. Hindi. Ano ba yung duga di kuri-kuri nga na? Panghakda na. Ano ba yung pangita? Ginamo? Kasunod sa kure-kure-kure. Hibaw ko sa sunod sa kure-kure. Ano ba? Kubi-kubi. Hindi, himi-himi. Naa. Himi-himi. Bawal pa man dyan maghimi-himi. Kaya di pa ba nakasuga ko? Ano ba? Dapat na nila si Jas kubi-kubi. Kaya ba dyan anak-anak po? Diyan, Mark. Karili ito kayo. Mga may kinauna may katawa. Diyan mo din yung dada. Dahil yung Lagubo. lagubo. Mga tsabay klaseng pagkalubog. Lagubo ha. Huwag mo ka mo aga. Uwan. Uwan, good to. Aguan ko no. Ha? Uwan. Aguan ko no to sa ning lagubo. Na ah. Lagubo niya. Maot yung itong kami mayon. Tayo sa nahilak lagi sa maik kapag birthday kuya Jan. Dapat, di mo ni ka, di kalimot si Alianas imong Hindi pag-ako. lagi lakilak na yan. Kayo pag gilak-gilak og na birthday Maika kay parang di ko may og apil Maika. Jaganahan. I-shout out sa mga ika. Hindi na ko man sila. Nila mga nang maglakilak nila di. Nila day. Kaya pakpak man. Pakpak ni ka na. Insa may buhat pa sa buhat na ng pakpak day. Makalipay tayo sa. Insa may English og lipay. Kanang mukatawa tayo sa. Amerikano na Daddy Robert tayo sa. Aram. Ah, manay nagbantay na katong gamay pa ko sa una tayo sa. Hindi. Nya ka na dani. Mo imong mamag-apa, musugot ka. Si Brian na tayo sa. Yan, Brian. Mama, tata, mama, ma, ma, nasas papare mar hidarhima. Daw. Kwan kuno day, mayos palis. Ah, sa may datay sa Dunkin Donut tayo sa. Muskit. Muskit. Nagdagmuskit kay. Nasigupakag lamok. Mukhang kag-apol? Di, wala na dupaw gapol tayo sa. Namamanan. Ikaw na makukutong gamay pa ko sa una tayo sa. Kaon po dun kay hapit man madaga. Nagatid ka ang prutas dyan. Di ka makagsagay pod. Di, Ano na imong favorite dyan? Torta. Uwan. Ha? Mani oh. kanang Mickey Mouse nga buhi tayo sa. Ha? Mani. Kan anak kay ka-bright na. Ka-bright ko sa Wala kakao, kanaba. Saka na dyan po kay karnaba ha. Wa ka mong utrok saka. Di, kung ladlok makustistuya atay sa. Ano may isuya ha? Kanang katat ko nga sa kanda tayo sa. Nagi ka na Nagad ka sa. Hadlok kung Masag masiak na. Maduha di buho. Damid man ni, damid. Katong dangagon tong isa. Dinuod ba ning makabagas ning mani? Di man. Di eh. Anong nagman na? Eh, tao doon. Pindi na tao. O, karon bagalik ko nakakagman ni bugas ng kong daan. Naadad ng pagbugas. Nga naman dyan dyan gwapo man. Ha, magkaliwat. No na ko. Sana all gwapo. Wait, mura may kag-anak og insik dyan. Yo bilang ama. Insik iti mga ama, parehar pa na dyan ka ama mga. Kasi may mga ama dyan. Parehar pa ta. Baba, balik. Damay-damay na. Damay-damay na. Sabi dyan pa ko sa Manila. Kailan siya? Kailangan na. Huwag na ginang pangitaan dyan. Gamay pa. I-search sa kuan dahil mo. Google. Ako'y anak. O Facebook. Hindi po ko may mangita eh. Sakto siyang pagkamahan. Ngita, pag tag-amang na naman tatay. Nakiba, mag-amang lang dyan. Nga na anak siya. Nga siya anak ng buhol. Huy, alam mo, ano? Gidamas dyan na tos bayad ka naman. Ito ang ginadala ko na. Kana, kaon dyan. Aram din na yan. Aram na mo, kib-kib man na imo. Wala ka man. Ginagawa sa mga idaan sa una. Nga doon bayas dyan lulo. Nangga ko yung isang manok eh. Saan ang blik ron? Ay, susunod kita ko. Naguwang na. Luwang na kalaon. Lahat ka pa lang. Okay. Ginawa. Aga pa ka nang Napalim. Nakalim, ito na nagdangan. Lawan sa itong astadiro. Manimukbang. Tesa. Mukbang ug man. Lapso tayo. I love you. Nam lagi pa itom. Abra, lagi, bali. Napon lubang. Namin nga ning Napay ba yun? Kanon. Hara, mas lura min dugay man damo. Hurot na raman mew mew. Pwede pa man ikaw, nabudon. Sa mga apong tatay, kasi kinagapuhan. Ay siya. Mga apong tatay, kasi kinagapuhan. Yan dyan. Hana all. Iba-ibang. Romel. Romel, dandan. CG. Nakagwapo man po. Michael, gwapo man po. Ah, Michael. Wapo po. Hindi, ako ko. Gwapo tanan. Tanan ng gwapo. Gian. So nga po, kasi gwapo ha. Gwapahan. Gabati. Si Isa. Ha, ayan na. Aliana. Dino, segunda kong Aliana. Sa anak ni Ariston. Ah, di man mga anak si tatay. Kasi kinagupuhan. Iri. Ako. Gwapo. Gwapahan, magwapuhan, Bisan po gwapahan. may sila nga ako may nasa tubangan. Agay ah. Yan o. Eh, dahil ang nahibos dahil. Hindi na kumakain ang uwa mo ko. Wala. Hindi, gamay na. Karon pa nga, oo nga, sige na punit. Gamay naman. Piki itong isa kangantang dito. Sa una, gibidli, ang bidli. Sa una, dagan pa yung tanong man ni tatay na. Sa usa ko. Di gud ko magsuot og inigmagpangli na, di ko magsuot og Dang dabong. kanang mga ibog nga way bursa. Ay, ang gawang. Dang dabong no. Daghan. Naman, lani. Na. Nakagit siya sa dang dabong. Ulan di gabong. Na. Na, Ano, Diyos? Lagi mapugkado. Di pa kayo naman ka na. Wa pa kapinit. Kinagan mo ko nining order. Yung parat na lagi madugay ng gamay na. Masama ko mo sa sabaw. Para. Warat na. Pinaka sa ko ilang may daghan. Ang nga din tani gisud ani rulang tatay mo parat pod. Maayo pod. Be? Magdana ka floor, magdungag mig otro floor. Ikan ba? Kanbas naman kay. Wow, labi ang saging. Tesa. Oh. Mabayong niya tiduli si Tapram ni Tesa. Daw. Mao ra man himisunga dai. Ikaw kasama kay mga bayang nimo. Si Aisha. Pinay may ang nimo dai. Si nanay si Mama Ali. Isa ra. Dai. Pinsa. Ang pinanggalan Diyos na nay kanahan. Lingkod nay. Yun ah. Love you. Ya, inlan ni tubig dito dito magigit. Adyaw. Diyan ka gugod ni. Eh, wala di mo lagi. Haras nimo. Na, maura to guys. Da guys, salamat sa mga way puas nga sige tanaw sa among channel. Salamat ninyo. Salamat ninyo guys. Salamat yung tanan. Salamat. Hindi na mag-mention og kinsa mo. Kabaw na mag kinsa mo. Salamat ninyo. Love you. I love you ninyo guys. Salamat ninyo Bye-bye. tanan. Bye guys. Bye. Thank you for watching. Bye-bye. Aliana, wani bye-bye. Bye-bye dai dai. Bye-bye! Wa makakitid Bye-bye! Lipot lipot dali tapa ni nanay. Ero mo kiss pag balik one. Dali. Dali, dali. Dali. Ay, parat na ka ba? Barat yung nabugay no. Dali na. Dali, Dali, dali. dali, dali. May nga Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Thank you. Mo. Bye-bye. Thank you for watching. Bye. God bless ninyong tanan. Bye. Bye-bye, day. Bye-bye! Tiya, grabe.